Saan na? Pass! Murag, maglisod gani ko sa tulo ka liters, kanyo kay upat na gyud. Aka na. Saan na? TBH. Typical boy. Honest. TBH, tabang bay ha? Tuberculosis Hospital. Tabang nga babaeng hubag. To be honest. Ay, Lit. Yes, sir. Okay. live it. Something. Amon, I don't know. Literature. Subject, I'm sorry. Lord, I trust. Bago. Excellent or exciting? Ah, okay. Mura gahot. Mariana, sir. Something. Master. Kani. Kini ay na, kalisod ani. FOMO. FOMO. Initials na siya. Papa, okay. Mama, okay. Financial opportunities might occur. Oh, Fear of missing out. I see. Ay, kabalo ka na. Lot of love. Lots of love. Laugh of the laughter. Laugh out loud. Oh, GGSS. Gandang-ganda sa sarili. Gwapo-gwapo. Ganiha sa. I think this is a combination between the GSIS and the SSS. Gwapong-gwapo sa sarili. Yes, magkakasama, kini si Radyoman Dudong Rin Lubosbog, ang original nga sampataw sa Davao. Ang tulumanon nga kuskus batikos magkakasama, mabati ninyo alas 4, ngadto sa alas 6 sa Kabuntagon. Akong i-invite ang mga millennials o mga millennials ones. Manood sa programang Straight to the Point. Daily yun siya, 6 to 8 in the morning. So rin kay dili jud millennial ako ang thinking, but I hope maminaw gyapon mo sa akong programa na serbisyong Straight to the Point, 8 to 9 in the morning, Lunes hangtod adlaw nga Sabado. Nakakuha tag duha ka puntos sa mga pangutanang pang-millennial mga kasama. Imbitahon ko kamo sa makausap pa nga maminaw sa tuwang tulumanong Kuskus Batikos Midday Edition. Alas 12:30 hangtod adlaw ng takna sa kapunon. So, mabati ang Straight to the Point afternoon edition from 4 o'clock to 5:30 sa hapon. Ako gyapon si Radyoman Bernard Pantaleon Tatak.